and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Og karon sa naginapos nga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan, I only live to love you. Kitang tanan ang moadto dito aron katuhuan sa mga ginikanan ni Alea nga diniyos ang tuyo nimo sa ilang anak. For formality sake, sad kuya. Okay. No problem. Sin, dawata ang laing tahas nga akong ihatag nimo. I want to tell the whole world nga ako na si Aliyah. Nakasabot ko sa gusto nimong mahitabo kuya. So, cool ka lang kay matuman ang imong mando. Sorry. Disimbuang ang napaprint eh. Wait. Unsa ni pinuanga? Ay cooking na nga hubog ko. Kay wa bagit ko mainom gabi eh. Og labaw ng tinaw kayong akong mga mata. Moong klaro kayo na kong nabasa nga nakaprint din is newspaper. Nga si Del? Kaslon o ba ni Alea? Shit. Tita! Kung ang nasuwat man gani aning newspaper nga imong gibit-bit karon ang gianhi dinhi. Ingnon ta ka. Nakabasa na ko. Susihon ko ni kung saan ka tinuod. Ngano? Hangtod ba sa pagpahibaw nga naay kaslon? Ma-fake na? Okay. Ibutang tang tinuod na, tita. Pero inong ka. Nga di ni mahimo, tita. Nangayabang ba sila? Ha? Si Del Rosario nga guardian ni Aliyah o ginagani kayang amahan? Mo yung pamanon? That remains to be seen. Ako ni karoon. Wait. Tita, Ihatag na akong hingayon. Aron pagsusi kon unsa ka legit ning balita. Okay? Relax lang una ta. Dili lang una nat gastuhon ng atong mga konsensya. Again, ihatag una nako ang pabor nga pagkikitaan si Del. Okay? Ako unay makig-istorya niya. Dinhi ka una sa bay. Ayaw paglakaw. Paabutang akong pagbalik. nga naman, nagatultul ka ba din sa ila, tita? Harvey, why imposible sa taong na kwarta? Labi na sa taong mahigugma. Dugay na kong nahibaw kung asa silang napita mahimutang. Pero wa lang yun una ko magpakabana sa pagsamok-samok. Kay ako unang kiuna-una kung unsay maayong lakang himuon. Aron dili mabwisit si Del kung makita ko niya. Pero ang gago, puno na hinon sa kalagot nga nakigsulti na ako. Og dili pa igo, gipalayas ko. Usa. Kung ba, nga Pero ako lang yun una siyang gisabot, Harvey. Og willing paghapon kong makikatubang niya nicely and humbly. Basin pag ningi kayo na, iya kong ingnon nga gipasaylo na ko niya. Maong promise me, dili ka una maghimo o kaugalingong lakang, okay? Aron dili ta masayop. Paabuta lang yun una ko dinhi sabay. Mawantay akong plano nga mo diretso sabay sa mga Rosario. Pero nausap ako nga nauna. Mianhin na lang ko sa imong clinic, doktora. Please, come in. What do you want? Let's talk about Del. And what about him? Your relationship with him. Hmm? Hangyon taon-ta ka, doktora. Nga putla na mientras sayo pa. What? Pwede ka pang musibok kung gusto ka yun, dili ba? Look, daygan talang kang daan. Nga wagay maayong sangkuan ng tanan kung pananglit imog yung ipugos imong kaugalingon sa pagpakasal niya. Bisag mo ingon ka pa nga love ni mo siya, it's not enough para magkuba ang akong mga damgo para namong duha. Kay maayo nang mahibaw ka. Kung wa pa ganin niya ikasulti nimo ang bahin namong duha, Giyag-yag ni Del ang tanan, sawa pa siya moatubang sa akong amahan. Aron pangayoon ang permiso ini para makasal mi. oh, Honest nga pagkatao si Del. That's why I love him. and I love him too. Much more than you love him.
makalabaw sa love nga akong gipahinuot ni Del. Di na ta maglalis, anak. Bag-ora ka. Uwahi ka ra. Mientras ako, una, og dugay na kaayo. Maong klaro na lang nga lisod ng lukahon ang gugma nako niya, kay nakakamot na. Sulid sa klarong pagkasulti, alaya. You don't know what you're talking about. You know what? Ikaw mo'y angay magpalayo ni Del og dili ako. Undangin na lang siya. Kinaibaw man ko. Nga dili gid siya magmalipayon o panimo. Unsa? Mauhangyoon ta ka. Nga kalimti na lang siya. Wa naman siya magpakabana sa pagpangita nimo. Kay wa ka naman niya kinanglana. Labi na. Kay doon na nagyulaing tao na lambigit sa imong kinabuhi. Wa naman ni kamot si Del para madani niya pagbalik ang imong atensyon, ang imong simpatiya because of me. Can't you see the logic? I am the one he really love and not you. Mao logically speaking, ikaw ang angayang mawa siyang kinabuhi ug dili ako. Kay kami ang tinuod nga nagkahigugmaay. Kani adto pa sa bata pa kaayo ko ug hangtod na karon. Kami ang nag-una. Kung unsa man kanindot sa among relasyon kani adto, mahimo kaayo na namong ibalik karon. Pwede pa kayo namong ipadayon. Kun mawa ka lang between us, it would be very easy for the two of us to live happily forever. I know, wala naman lang yung laing choice si Del. Kundi, iya kong balikan. Kay love ko niyang tinuray. Igo ra kang nahug og extra sa iyong kinabuhi. Kung nasalida pa, alaya, imong gibabagan ang among kalipay. You're dreaming. Dili ko extra sa kinabuhi ni Del. Kundili, ako gyud ang bida. Bililhon ko sa iyang kinabuhi. Wala ko babagi ang imong kalipay kay for your information. Ako ang bugtong kalipay sa tao nga gusto nimong bawion bisag wa na kay katungod. Sorry ha, pero dili na ko isurrender si Del. Dili gid ako siya i-give up because I love him. I love him very, very much. You won't leave him? Pwes magtigit na. Kay dili ko na ko hunungan si Del. Buhato na ko ang tanan. Aron gyud na ko siya mabawi gikan nimo. Well, let's see na lang unya. Kung kinsa gyud natong duhang makatag-ian ni Del at the end. Okay, challenge accepted. If you feel like doing it, then do it. Dili gid ani mo hunungan si Del? Okay, go ahead. Biyagi ta ka. Tanaw na tug madani bagid nimo og balik ang pagtagad ni Del para balikan kaniya. Kay sultian ta sad ka. Nga bisan og unsa pay may tabo, dili gid nako buhian si Del. Mao ba? Wa na tay angay pang panagsultihan. Final words. Stay away from him. Cool ka lang. Dili ba ako ni mo ulipon? Kung unsay akong isulti, kinahanglan gyud nga imong tumanon, alaya. Palayo gyud kay ako lang si Del. That's what you think? Mao gyud ay tinuod. Maong tumanag gyud kung dili ka gustong maamong. Sa ako nang giingon, wa na tay angayan pang panagsultihan. Well, I think so. So, may the best woman win na lang. Ipaniguro ko nimo nga dili gyud na ikaw. Mas doon na pa ko'y konsuelo, kay nag-uban gyud mi si Del, ubos sa usa ka bubong. Don't be so sure. One of these days, imo raw niyang tunlon og balik ng imong gipanulti. Mao ba? Maot yun. Goodbye. Bye. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!